Mayong hapon ka natong tanan. Sa atong unang pagbasa, nadungog nato ang famous story ni David ug ni Goliath. Ang usa ka gamay nga tawo kontra sa dako nga tawo. Kung lantawon nato kini sa tawhanon nga pagtan-aw, it is very impossible nga si David makadaog kang Goliath. Imagine, dako ug gamay, unsaon man pagdaog. Mao bitaw kung nadungog nato ang unang pagbasa, nindot kaayon niingon si Saul. Giingnan ni Saul si David, dili ka angay mabalaka kay kining imong sulugoon maoy musad muasdang niining Filistihanon. Si David niingon ni Saul, dili ka takos nga makig-away ni anang Filistihanon kay bata ka pa. Samtang siya anad na sa gubat, sukad pa sa iyang pagkabatanon. Unsay gitubag ni David? Ningon siya, giluwas ako sa Ginoo gikan sa kuko ug baba sa mga leon ug sa mga uso, ug luwason usab ako niya gikan niining Filistihanon. Dinhi mga igsoon, nagpahinumdom ka nato sa atong unang pagbasa, kung kita di ay anaay lalom nga pagsalig sa Dios, bisan pa man seemingly impossible nga situation, kini di ay naa di ay posible di ay siya. Sa atong unang pagbasa, kini gipakita kanato nga kung naay lalom nga pagsalig ang usa ka tawo ngadto sa Ginoo, bisan naa siya karon sa kalisdanan, naa siya sa sitwasyon nga seemingly impossible, nga naay solusyon sa mga problema ang iyang giagian, kung kita mosalig lamang sa Dios, kini posible. When there is faith, miracles will happen. This is the message of the first reading, and we are all reminded today. Kung kita karon naa sa kalisdanan sa kinabuhi, kung kita karon naa sa sitwasyon nga lisod ang atong kahimtang, salig lamang kita sa Dios. Kay diha sa atong pagsalig, anaa gayoy mahitabo nga kaayuhan. In our gospel today, there are 2 points that I want to share with you. In my reflection today, nakita nato una si Jesus, but butangan nato sa konteksto. Kay balo kita nga ang mga Hudiyo, they are very strict in their observance of the law, especially ang balaod sa Sabat, sa adlawng igpapahulay. Grabe kay sila ka-istrikto sa pagsunod sa balaod. Well, in fact, sa ilang panahon sa una, inihap ra gyud ilang lihok na ay mga certain steps, pila lang ka steps pwede i-allow during sa Sabbath. After ana din sila pwede mo lihok. Grabe ilang ka-istrikto sa pagsunod sa adlawng igpapahulay. Maunang sa atong ebanghelyo karon, sila ilahang giobserbahan si Jesus, ilang gibantayan nga supposed to be adlawng igpapahulay, walay buhaton si Jesus. Walay buhaton kay adlawng igpapahulay. They are not allowed to do anything during the Sabbath. Mao nang ilang gibantayan si Jesus na sila. Una gibuhat ni Jesus, iya man giayo ang masakiton. Mao nang naa sila rason nga ilang ikasumbong si Jesus kay wala nagtuman sa balaod sa mga Hudiyo. Mao nang niingon si Jesus, unsa may maayo nga buhaton sa Sabbath? Ang pagluwas ba sa kinabuhi o ang pagpatay? Ang pagtabang sa hinahanglan? Mao kini mga igsoon, atong makatunan sa atong ebanghelyo karon. Una, usahay, bisan unsa ka maayo sa gibuhat sa tawo, pero kung naa kining kasing-kasing nato nga kanang magmadinumtanon, na kasing-kasing nga masinahon, kasing-kasing nga puno sa kalagot ug kayugot sa usa ka tawo, mawala gayud kining maayong gibuhat sa tawo. Sometimes we fall into the trap nga bisag unsa ka maayo ang gibuhat sa atong isig ka tawo, bisag nindot kaayo ang iyang gipangbuhat, pero tungod kay naatay bias sa atong isig kaingon, naatay kalagot niya, naatay kasina niya, nagselos ta sa iyang naabot karon, we always have the tendency to find faults and weaknesses of that person para naatay ikabato kaniya. Mao ning kaning mga Pariseo, kaning mga tao, bisag unsa ka maayo sa gibuhat ni Jesus,
para nila sayop gayod kini. Kay puno ilang kasing-kasing sa kasina, sa kalagot ni Jesus. Ikaduhang pwede natong makatunan dinhi. Kaning pagtawag, kaning strict observance sa mga balaod. We need rules, we need laws to help us, to guide us, and to create order. Kinahanglan nato ng mga balaod, kinahanglan nato ng mga unsa na dinha nga mga laws and rules para magiyahan kita sa saktong dalan para pud maka-create og order. However, tan-awon pud nato kini in our observance of the law, nakatabang ba kanato kini? Nahimo ba kitang manggihatagon o magmatinabangon sa uban? Basin dili. Nay uban kanato, grabe ka istrikto kaayo sa balaod. Pangutana, naaba ang compassion. At times, my dear brothers and sisters, we're all reminded, especially in our gospel today, yes, it's good to follow rules and laws, but sometimes we need also to use our heart, our love to others. Sometimes we are also reminded that we should always also be kind than right. We should be kind than right. Kaya usahay, maghunahuna kita nga dapat kani-kani ka na. Pangutana, kumusta man ato kasing-kasing? Imbis na ay angay tabangunon, na ay angayan tabangunon, kay atong balaod nag-ingon nga dili pwede. Pero, kung imong tan-awon kini, nga naon tayo na kinahanglan nga pwede ka makahatag, pero di ka makahatag kay nay balaod nga atong sundon. Sumo kini ang mga pagpahinumdum ka natong tanan. One time, dito sa Manila, na mga hiskutanan, especially sa pagtabang sa mga pobre, sa mga nagkinahanglan, katong naapektahan kaayo sa sobrang kalisod. During the discussion, na mga nag-ingon nga, ay, okay ra na siya. We should not use the poor as the object of our charity and compassion. Kaya naingon sila, anad na ang mga pobre, ang mga tao nga anad sila sa ilang sitwasyon. Pero, nainitingog, kaya napoy ko'y nabasa dito, ningon ko, tinod anay ba, nga ang mga pobre anad sa ilang kalisod, or kita ang naanad na magtanaw in ana ilang sitwasyon. Kaya kung naanad ta sa ilang sitwasyon nga naglisod sila, wala tayo kasing-kasing nga maghunahuna sa pagtabang. For sure, wa sila naanad. Wa lang sila choice. Kita lang ang naanad mo tanaw sa ilang sitwasyon. Hinaot mga igsoon, sa atong ebanghelyo karon kitang tanang gipahinumduman. Una, kinahanglan ipakita nato ang atong gugma sa uban. Pinaagi sa pagtabang sa kinahanglan. Kinahanglanon nato ang mga balaod. But it's good also. We should also be kind than right. We use our heart sometimes other than this. Amen. Palihog manindog. Sa atong panagtigom karon, atong ibayaw ang atong mga pangaliya ngadto sa amahan ug motuwaw kita, mapuangurong Dios pamatia kami. Nga ang simbahan, magmaligon kanunay sayang pagtuo, taliwala sa mga kalisod. Magampo kita sa Ginoo. Ang murong Diyos, pamatia kami. Nga ang mga nasod nga nagkambingkil, mudangop sa pakighiuli, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios pamatia kami. Nga lang ni atong naganto sa nagkalaing-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity,
Magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan. Ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Diyos, pamatian kami. Nga ang sunugoon sa Dios, Teofilo Kamomot Obispo, Joel Shibali Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Diyos, pamatian kami. Nga ang mga nangamatay, makadangat na sa ilang gilauman nga kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Diyos, pamatiya kami. Iapil nato sa mga atong mga pag-ampo ang atong mga igsoon nga mga frontliners nga unta protektahan sila sa Dios sa kanunay labi na gayod sa sakit sa coronavirus ug sa mga disgrasya ug katalagman. Ug unta hatagan sila sa kadasig sa kanunay sa pagserbisyo sa mga masakiton. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Diyos, Pamatia kami. Sa hilom ato karong pangayoon ngadto sa Dios ang atong mga personal nga mga katuyuan ug hinumduman nato ang mga tawo nangayo sa atong mga pag-ampo labi na gayud katong mga tawo nga labahong nagkinahanglan karong mga panahona. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Diyos, pamatiya kami. Mapagagahom nga Dios, patalinghugi ang mga pag-ampo niining imong katawhan. Itugot nga sa imong kaluoy, mamahimo kaming angayan sa imong saad. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.